So, hi mga hinay-hay. Ako day si Lilay, di ay no. So, tanawa ra gud akong nanguha guards. Pero sige lang, maghimo gyapon ta ning videohan ni. Okay, so karon magchika-chika ta guys, ha. Nganong di ta musikat sa YouTube, ha. So, dili na kay ikaw, dili lang kay kamo. Ako sad, no. So, ano akong mga gipambuhat para sa din ako lingaw-lingaw ra sad ba. Pero bitaw magstorya ta ana nganong di ta mo sikat sa YouTube or wala pa ta ni sikat sa YouTube kan dili dali ba pareha sa uban dira, no? So una di ta gwapa, ha. Sorry. Pero baka jud na good. Nakita din ako no ang reality jud diri sa mga social media, dapat gwapa ka or gwapo para i-follow ka or mo like sila sa imong video, no? So baka ako nakita na disadvantage siya, no? Murag di na sa daingon, di na sila magpagwapa pero kuan man good. Bisag dili kay ngindot ang content, no? Madajud na kahig ang naong nato. Pero kitang mga dili adunahan ug maayong beauty wa sa taron. Bitaw pero ayaw mo kaguloy kay mubulo up ra man jud ka, no? Naman jud panahon na moabot ra man jud ang panahon na ma-discover ra ka sa YouTube or sa unsa ba na social media imong gikuan. Basta be confident and be yourself always, no? Ay ikaw imong kakuan ay imong unsa ba imong mga flaws inana dapat pakita, ha? Kinahanglan ta sa kuan. Vlogger man, di ba? Okay, kaduha, wa tay maayong gamit. Dili value nimo, ha? Gamit na pang vlog or mga pang video. So, kani akong gigamit ron, cellphone ra ni siya, pero salamat sa Ginoo nga nindot gyapon siya og kuha, no? So, pero napoy uban na mga kanang mga amateur, dili mga amateur, mga vloggers or mga YouTuber na kanang dili kayo maayo ang quality ang ilang mga video. So mauna siguro nga usa sa mga factors nga nung dili kayo bisitahon ang atuang channel. Okay? Pero okay lang na kay starting point pa man nato, no? So inana man jud na dili man ta mo dito dahil hala palitan dito this no wa patay sapi o patay income o patay sildo sa YouTube. So okay ra na kaya pa na, no? Kuan na sa lubos-lubos sa naggamit bago na makuan maguba kay na mo guna sentimental value. Char. Okay, katulo. Sabaan silingan si kanta-kantaong win night pool. Char. Mga tagwaya ng pansit. So, okay na ngindot kay ang tingog. Okay, so number 3, makalimot ta og butang og tags. So guys, sa mga YouTuber dira, mga bag-o dira, no? Butang jud tag tags, no? Kay labi na gyud ang atong mga videos daginuton para sa ako daginuton kaayo wa gyud mo tan-aw. So mas maayo magbutang tag tags, no? Put tags as long as you can. Unsa ba? Bitaw butang ig tags ang sible. For example, imong title ni saya kag TikTok. Adto ka sa ubo sana sa edit details sa mong video. Nanay makita dira tags. Ibutang dira TikTok, sayaw, dance, salay, butang tanan, unsay title sa kanta, unsa basta, para ma-search kag dali sa mga tao. Mao na siya sikreto sa uban. So karon di na siya secret kay kabaw na sad ko. Number 4, ang atoang content. So most of the YouTubers, mga bago na YouTubers, no, mga amateurs, kaya ang atong content jud kay about atong self. So, okay raman sad na kay about sa atong self, ana nga malingaw sad ta ma-entertain imbis na magluuma tong mga problema diri na nakita sud, di ba, mapagawas na to. Pero lang, if you want to join the YouTube community, char, dapat ilaylawon po nimo ang mga viewers nimo. So unsa may magunahon na ka unsa may mga nindot na i-content ron, ha, kanang maigo ang mga kabataan karon na pag-asa ng bayan. Ana ba kanang hunanaon na to unsa man jud, ha, kanang mauyon sa trending karon like mga Blackpink, kala paghimo dirag Vines about sa Blackpink.
hey, Blackpink on your area. So, yun na ba? Para pod, ang mga tao kay, kung asang trending, adto man dyan na sila. So, mo na itong buhaton pod. So, mo na tips ra sa nani mo, suggestion lang ba na. So, okay naman sad, no? Number 5. Bago pa gyud kay ta sa YouTube, okay? So, akong gipasabot na bago ta sa like nag-explore pa ta, no? Atong gisuwayan natong kaugalingon kung asa kutob atong pasensya, no, sa ata makapaabot na nanatay mga viewers, subscribers, okay? So, ayaw ka balaka kay sure ko mga 2020, 25, 2020, 30, kamo na mga viral mga sikat na vloggers diri sa Cebu or sa Pilipinas, sana basta wait lang gyud sa imong turno, okay? So, maura na atong mga chikahan sa karon mga bajeng, ha? Mga bajeng kanang maura to siya, mga changchong, no? So, I hope na na-enjoy mo nya. Keep fighting, no? Keep fighting. So, pasensya na kamo sa buhok, no? Wadyo ko'y ayos. Mausad na. Okay, bahala na, oy, basta. Sige, bye-bye. Subscribe, ha? Tinabangay ta ninyo ba, char?